i-unmute. Okay. May gabi, sir. May gabi. Ang gabi sumi ato na pod. Sumi akong maalagad na pod nimo. Ngutana ko, sir. Ngutana. Ngutana. Sige. Raman dyan mo. Para mo na mabuhat nimo. Mao gyud. Sige, go ahead. Kanang katong sa imong topic karon ba, sir? Ako pangutana una. Naghisgot ka og ribulto. Karon ako pangutana. Yes. Asa sa kanabang kung atong hisgutan ba ang tradisyon sa mga apostoles, sa mga propeta, sa kinatibuk-an sa Biblia, asan man nato mabasa nga sila gisugo or sila gipadaygan nga magbuhat kamo mga ribulto sama sa dagway niining nangamatay nga mga propeta aron sa ingon adunat kitay mahimong representante nila nga tuwa sa langit aron naatay maampuan, naatay maalagaran or katong imong giingon nga kind of worship we give to them. So asa man sa Acts of the Apostles nga sila mismo mibilin ana sa mga tinun-an nga magbuhat sa ingon. Actually, naay gitawag og Judeo-Christian teaching ang unang mga Kristiyano. Naay mga action o mga tudlo ang mga Hudyo kaniadtong agi-retain sa panahon sa gitawag og mga Kristiyano. And at the same time, pag magsugo gani ang Dios, dili na pwedeng usbon. For example, gihatag siya na pulo ka sugo, di naman mo pwede nga magbuhat pa kag tawag anang lain. So, buti pa sabot, pag muhatag og sugo ang Dios, i-retain gito. Di gito pwede. Pero gi-interpret nila nga kining maong gitawag sugoa mo na itong sundon, mubuhat dapat dili kontra ani. So mao na ang sa gitawag og Old Testament. Mao bitaw nga sa dihang nagsugo ang Dios, Exodus chapter 25 verse 18 nga magbuhat kag kerubin sa arka sa kasabutan. Ay ang pangutana, arka lang ba sa kasabutan ng ilang gihimo? Dili. Kay ang templo nila gibutangan nila larawan. Pero nganong nagbuhat man sila nga man sila sugoa sa Dios nga magbuhat ng templo niya, butangan na maglarawan. Butangan na maglarawan si kerubin. Ngano man sila tawag anang badlungan sa Dios kay humana ang sugo nga magbuhat ka ni ining maong gitawag og butanga. So kato kerubin man to, nganong kerubin man ang gitagaan og kanang gipahimo. Ngano man kay sa Old Testament ang mga anghel mao nang gihimong misinghero sa Dios sa daang tugon. Sa New Testament ang gihimong misinghero sa Dios ang kining mga apostoles ug iyahang mga santos. So mao na nga ang Old Testament kung nitugot ang Dios sa larawan sa mga misinghero niya, sa mga messenger niya nga tawag ining mga gitawag og kining mga anghel, sa Bag-ong Testamento pod walay katarungan nga di mutugot ang Dios ana. Wala nga kana ang basis. Mo bitaw nga ang mga katakong baloy. Bisan pagwa sila kanang directly ba nga magbuhat mo anahan. Ngano man kay part na magud silang tradisyon. Even magsimba si Kristo ng mga apostoles kaniadto sa templo. Kita sila tawag anang mga ribulto, dagko nga mga ribulto. So no need na suguon sila usab. So mo na ang mga katakumba kaniadto nga ilang taguan sa for the first 300 years na ay mga inukit nga mga larawan, dili sa mga larawan si kerubin kundi larawan ni Kristo og tawag ana ni Maria. So tungod ni anang maong tradisyon nga nadawat bisan pag di nimo mabasa letra por letra sa Biblia, pero naa ang mga ebidensya nga ang mga unang mga Kristiyanos kaniadto katong unang mga Kristiyanos kaniadto sa for the first 300 years nagbaton sila ni anang maong gitawag og butanga, pero dili nila gisimba kay bawal man na. Ngano man kay anak manggudloy na ami gitawag og direct og indirect worship, kanang absolute og relative tawag ini nga worship. For example, unsa man ang absolute worship, pagsimba nga direkta sa persona. Unsa man ang relative worship, pagsimba nga gigamit ang mga butang. Gisimba ang Dios gigamit ning maong mga butanga. Same sa gihimo sa mga Hudyo kaniadto. Pag magsimba sila sa Dios, gamito nila ang arka sa kasabutan. Pero dili ang arka sa kasabutan ang ilang gisimba, ang Dios ang ilang gisimba. Same sa amo nga mga Katoliko, na ani gitawag og relative worship, gigamit namo ni mga ribulto nga simbahon namo ang Dios. Dili ribulto mong gisimba kundi kadtong gilarawanan ang gitagaan namo tawag anang pagsimba ug pahinungod sa amo pag-ampo ug pagsimba. So mao na akong tubag, Loy.
ang sa kung atong basihan katong gingon nimo sir nga naghimo sila kirubin ngano kaha before Christ before Christ sa time ni Christ daghan na gyud ang niagi nga mga propeta grabe mga kung nasayod magana sir nga we have major prophets and we have minor prophets, di ba? So naa si Moses, si Joshua, si Isaiah, si Jeremiah. Nganong dili man nato makita ang ilang mga dagway ingon nga mga ribulto diha sa templo sama sa gibuhat sa mga Katoliko karon after nangamatay ang mga 12 ka disipulo, ang mga ubang heroes of faith, karon ang simbahan, ang templo sa unang panahon kung atong ikumpara templo sa panahon ni Kristo, tinuod to na kirubin. Pero ang akong pagsabot ba is lahi ang context sa unang panahon ug sa gibuhat sa mga Katoliko karon kay oo tuod may kirubin sila pero it did not receive any form of prayer. It's like a design lang siya ba, nag-design lang siya sa templo, nahitabo sila, oo ni atubang sila pero it did not receive any form of prayer like okay Rubin dungga kini akong pagampo. Unlike sa context sa Katoliko karon sa templo nila sa una walay dagway ni Moses nga namatay na, ni Isaiah, ni Jeremiah, pero sa Katolik karon naanay dagway ni Pablo, ni San Pedro, and on the context nga they receive prayer and they receive the prayer nga unlike sa context sa Old Testament. Okay. So ang akong pangutana is how come nga nalain ang lahi na ang context sa paagi sa paghimo sa ribulto in the faces of the saints na. Okay. So, nindot ang tawag ining pangutana. Ang akong tubag ana Loy, una, sa Old Testament man gud Loy, wala pa gitawag og perfection sa tao. Nga naman kay wala pa man nahitabo nga nahimugso ang manluluwas nga maghatag og perfection and sanctification. Mao bitaw nga kirubin lang ang gipabuhat nga naman kay kana nga panahon ang kirubin mo ora perfect, ang tao dili perfect. So man sa templo sa Dios kaniadto dili nimo pwede ibutang ang imahen sa tao. Nga naman kay ang tao dili man siya perfect. Wala may gitawag og perfection sa iya. Walay perfection sa mga propeta, walay perfection kang Moses, walay perfection kang Abraham. Nga naman tungod kay sa hinungdan nga tawag ining wala pa man na tao ang manluluwas ug dili man sila ang gitawag og manluluwas. Unlike sa bag-ong gitawag og testamento, dili lang kay anghel na ang na-perfect. Ang perfect kung dili na ay nahimong perfect tungod di Kristo kay nahimo namang tao ang manluluwas. Naa naman ang manluluwas nga naghatag og perfection and sanctification. So mao na nga dili lang kay kirubin ang gibutang sa sulod sa gitawag og templo kay siyempre ang kirubin nagtimaan man sa sanctification and perfection. So kaniadto again ang mga tao kaniadto wala man sila perfection and sanctification, naa lang sila legal perfection katong paghalad nila og tawag ining mga inalad nga mga sinunog sa templo, legal perfection to. Mao to'y tawag anak kung sa kuan pa man nakasave sa ilaha adto nga panahon. Pero mingon tag sanctification wala. Nga naman kay again wala pa ang manluluwas mo na ang nabutang sa templo kerubin lang. Unlike karon na naman ang Kristo nag-provide naman og tawag ng sanctification kasi Kristo man ang source of holiness and sanctification. Di ba Hebrews chapter 7 verse 26? Siya man ang balaan ko siya. Siya itawag anang source sa tanang pagkasantos. Niingon niya, pagsantos mo kay ako santos man. So mauna katong heroes of faith, pasabot katong naay mga tao kaniadto nga naghimo og extraordinary action sa pagtuo nga gihalad niya kang Kristo, mo naghimo siyang tawag anang sumbanan kung baga mo nang gihimuan sa larawan kay nakaangkon sa perfection unlike kay mong Moses kaniadto og sa mga propeta nga wala nakaangkon og perfection. So mo na gitawag og pinakauna. Then ikaduha, ako lang i-correct Loy. Walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang ribulto maka-receive og pag-ampo. Mo bitaw moingon mi, Santa Maria igampo mo kami. Ngano man tungod sa hinungdan nga tawag ining kuan man siya kanang santos man siya nga naa si dako nga tawag ining papel kung baga. Sa ato ang gitawag og kaluwasan. Pero dili mo ingon nga simbahon ka namo or ampuan ka namo. Nga naman tungod kay ang iyarang mahimo tabangan mi niya sa pag-ampo, intercession.
Dili siya tawag anang amo ang himuon nga gitawag og adoration. So dili larawan among giampuan. Direkta mi didto sa gitawag persona pero ni gamit mi og tawag ining gitawag og mga larawan. Question, maka-receive ba og prayers katong gitawag og mga santos? Yes, ngano man kay naa naman sila ang tawag ining gipaambitan man sila sa Dios, di ba? Ingon ni San Pablo, makaambit kita sa pagka-Dios kung madawat nato ang ato ang Ginoong Jesucristo. Samot na naa na sila sa langit. O nya, sulti pa ni St. James chapter 5 verse 16, ang pag-ampo sa taong santos dakog kahimuan. So buot ipasabot kanang mga naa sa langit, Revelation chapter 5 verse 8 nga nag-ampo sa Dios, dili ka ugaling mo nilang ilang giampo kundi ang ilang giampo kadtong mga buhi. Og nakabalo sila tungod sa gahom sa Dios, na-acquire nila nga tawag ining knowledge nga makabalo sa pag-ampo tungod sa gahom sa Dios nga nakahatag dito nila. So mo na ako ang tubag.